Inahan ni Jennifer Laude, gilimod ang giingong kasabutan nila sa kampo sa sospek na si Joseph Scott Pemberton nga paubsan ang kaso sa langyaw, bugti sa kwarta. Si Maris Puyo sa report. Inahan ni Jennifer Laude, gisalikway ang mga taho nga nagkasabot ang ilang kampo o ang kampo ni U.S. Marine Private First Class Joseph Scott Pemberton aron sabutan ang pagpaubos sa kaso sa langyaw, bugti sa kwarta. Sigon ni Julita Laude nga dili niya hunungon ang kaso batok kang Pemberton bisan pa man og tangyagan siya o $1 milyong. Matod ni Julita nga dili tungod kay kabus sila, wala nagpasabot nga dili sila makigbisog alang sa hustisya. Gisugdan na sa usa ka korte sa Olongapo City ang pagdungog sa kaso ni Pemberton kinsa nagatubang og kasong pagpatay sa transgender nga si Jennifer Laude niadtong Oktubre sa miaging tuig. Gipresentar na sab sa mga prosecutors ang unang witness nga si Elias Galiamos, trabahante sa hotel, kinsa miila kang Pemberton nga mo'y kinauwahi ang kuyog ni Laude sud sa hotel sa wa pa kini namatay. Malao mo ng mga prosecutors nga makumbikto si Pemberton karong tuiga. Maris Puyo, Sunstar, Pilipinas.